Ayan tula. Dinam. Dinam. Kau sari mag-practice ito. Dito kami dong. Gusto ano? Ay nga dong dinam. Ilang kaya kami sa dalaga rin. Naula mo ka dong. Makita ka na. Diyan. Kasi tayo ito siya matula. Kami nyo ang gitaganan ng Kami nyo na ka? Ako sa to? Kami nyo. ang kami nyo ang gitaganan ng Pinako kami nyo una ka. Kami nyo nagitaganan na yung ba? Kau sari mo nag-practice? Karon lang. Luta ko ng Tagalog ko ni Melso. Karon lang practice mo, automatic. Perform tayo. No? Talented kayo, mga alagad na Yehova. Siya ito mabinaw si Jay. Sa iyahang tula nga, kami nyo nagitaganan ni Yehova. Halakpakin ko ninyo na. adunay uban karon nga wala pay ni gugma. Aduna sa uban nga napakya sa gugma. Aduna sa pipilangan nahimong byudo o byuda. Ang uban nangatigulang lang. Adunay uban karon nagplanong mga asawa. Apan nagduha-duha kay ang bugas pertinang mahal. Basta ilang gipahimos lang ang pag-alagad kang Yehova. Ug ilang giagwantang ang nagpungasing gugma. Magminyo o dili magminyo kanay imong desisyon. Ayaw huwata ang uban nga mosunod sa imong desisyon. Walay tinong edad kung kanus aka kaminyoon. Apan ang Biblia nagawad kinahanglang lapas sa pagbuswak sa pagabatanon. Kung ikaw andam na, hala sige larga. Kung wala pa, ikaw wala pugsa. Kay kinibayang kaminyoon, dili lalim at ubangon. Apan ang Biblia nagtambag kung sa unsang paagi kini dumalahon. Kung ikaw sa kabatanon nga kaminyoon, ayaw patintal sa kalibutan kana lang diyong Kristohanon. Iampo kang Yehova kay sama kang Adan, dili kaniya buot magmamingawon. Inayhut doon ang panahon sa pagpangitag kaminyoan, nganong dili ikiling ang atensyon sa bulatong pagsangyaw o kini seryosohon. Kalipay ang pagkabatanon hatod ihatag ni Yehova ang imong kapika sa kaminyoan.